binati o minahal kong matalom nun. Welcome to my channel, welcome to Iko PPTV. Diri sa lungsod sa Matalom. Unya karon di ay July 24, 2024. Okay, happy fiesta sa barangay Kahagnaan. I hope nga magmalipayon mo sa pag-celebrate sa pistahan dira sa barangay niya. I hope nga way samog. Ako mang hinaot nga lingaw-lingaw ra way kuan. Happy fiesta sa barangay Kahagnaan, Matalom Liti. Especially sa atong pinakabuotan nga konsihala si Madam Bitchay Saniko. Sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest o business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga negosyante, nanginahanglan og mga investor. Ako manghinaot nga daghang suporta sa tuang advokasya ang pagpadaghan sa mga negosyante diri sa lungsod sa Matalom. Ato gayong suportahan kanunay ang administrasyon headed by sa atong buutan o maaptik nga Mayor Eric is Pahulio sa tibuok team Pahulio aron magpadayon ang mga programa nga gihimo para sa katawan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Okay, balikon ko ha sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest o business diri sa mong lungsod. Iko PP tinuray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. May adlaw mga binati o minahal kong Matalom. Today is July 24, 2024. Okay guys, ato ni humanong guys nga aron mas tuan kanang naman tay giapas nga paghuman sa report niya ag submission guys. Ag report sa June dapat mahuman sa July niya. Muugos naman ag July na puy moabot. Nga buwan sa August ag July nga report dapat ag June to nang mahuman kay magsagol man siya dapat naman tayo time limit charot mag-correct guys no. Tinan daw mao na itong buhaton guys kay aron di ta maapas sa oras need na to extra time nya sa mga negosyante ha nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Ako manghinaot mga yupo na inyo kong suportahan sa advokasya ang pagpadaghan sa mga negosyante diri sa lungsod sa Matalom. Iko PP tinuray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Once again, happy fiesta barangay Kahagnaan, Matalom Liti, Philippines.